Okay, maayong mudto na usab kanang tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano na puding inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia ang makiguban na sab kaninyo. Sa lain na pud nga edisyon ini nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Ato day nga timbayaon og mayong mudto ang akong agaw ginaas kalumbuyan. Gawex akong agaw, atong kora paruko din ha, si Agaw Christian Dorango. Kumusta na brother Agaw, no? Abino, ari kita magigala sa atong Saint of the Day. No, karong adlaw magigala ang ato ang santo mao si San Cirilo sa Alejandria. No, sa ato pa kung June 27 ang inyong natawo inyong anak, ganle siguro siya o Cirilo ba o Cyril. No, Cyril no niya. Nahimo siyang kini si San Cirilo. Nahimo kini siyang bishop and doctor of the church and the fourth heresies like Nestorianism. Kabalo mabog unsay gitudlo ining Nestorianism, kuang gyud siya. Ilang gideny si Mama Mary isip inahan sa Dios and many other heresies. Unya kini si Saint San Cirilo nakasulat kini sa daghan kaayong mga komentaris kabahin sa Gospel ni Saint John o ni Lucas. Napod siya mga treatise on dogmatic theology. So bright ni siya. Munang giila kini siya si San Cirilo nga Doctor of the Church by Pope John the 13th in 1872. Ya karong adlaw ang iyahang kapistahan ni San Cirilo sa Alejandria. Okay. Usa man ang kalainan sa mga diocesan priest ug mga religious priest. Nang una, kaming mga diocesan priest magserbi ra gyud mi within our diocese. Ako, diocesan priest man ko, mo serbisyo ra gyud ko diri sa Diocese of Dumaguete. Unya do na may mga panaad. Ako na ami promises of celibacy and obedience to the bishop. Unsa man amo ang celibacy? Di gyud mi magminyo. Why minyo ay ning amuha. Unya ikaduha, mutuman gyud mi og unsay mando sa obispo. Ikaduha nga klase nga pare, religious priest, no kini bitang mga redemptorist, mga Salesians, mga Recoletos. Unsa man ni siya? They are male members of a religious order, whether living in monasteries or cloister or in public. Noon niya, doon na ni sila yung mga public vow to a religious order. Unsa man ang tulo ka promises sa mga religious priest. Ang poverty, dili gid sila maka-own og property. Ikaduha, celibacy, dili sila magminyo. Unya, mutuman gyud usab sila sa obedience ngadto sa ilahang superior. Okay, ito na. No, niya, doon ay pangutana, what is priesthood? Unsa man ning pagkapari? Priesthood is the power and authority to continue Christ's mission on earth. Oh, sa ato pa, kami mga pare, ang amo og yung katungod ug ang amo ang yung katungdanan mao nga among ipadayon ang mission ni Kristo diri sa kalibutan. Kanang gitawag natong saving of souls. Gitawag sa Bisaya pa na pagluwas sa katawhan. Labi na gyud ang ilang kalag. Nanya dunay duha ka klase sa mga pare. The first is royal priesthood. According to 1 Peter chapter 2 verse 9, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, offering sacrifices to God. Sa ato pa, atong nadawat kining royal priesthood, human nga kita nabunyagan. Sa ato pa ikaw, kay binunyagan ka, no, nahimo kang pari, propeta o hari. Okay, number 2, ministerial priesthood. Sa maning ministerial priesthood. According to the letter of St. Paul to the Romans, chapter 15, verse 15 to 16, matod pa niya, apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang, nga gipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios. Sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Mag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios. Aron ang dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga sa kahalad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Ato pa diri nag-alagad ako nga pari. Sa ato pa kini si St. Paul usab siya ka pari nga nag-alagad
nga nag-alagad ug nagwali sa mga pagtulunan ni Kristo. Klaro? Nahala, dili na lang una kita kutob. Ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.